apple, no, something, apple. Hoy, Mark. Oh, Duwa ta na. Labtikanay ba? Kung pila imong maukab diri sa libro nga tao, mausad ilabtik. Dili na yun. Sige. Ay, ayaw lang oy, gipabasa man ta ni ma'am. sus, tuom ka oy. Dugay palagi tumabalik si ma'am, magchika-chika, mamunto dito bud. Ay na, dali na yun. Kasi una, Ako'y una. Ako ginahanggat. Naunsa. kaya na niya. Uy, Naiupat. Ambi na yung kamot. hinayay lang ta. Hinayay lang lagi. 1, 2, 3, 4. Tika sana, gini mo yan oy. Kusugay malabtik. Ay, saba niya Mark oy. Bisag hinay rin ito ba? Saba niya oy. Kusugay ka malabtik oy. Ako na sada. Uy, Kadagkan ani. Awa, apil yung nasud sa kubo ha. Na may tausad. Di maihap oy. Abot ko 100 oy. grabihan ni mo Apilon man sa nimong nas kubo. Siyempre, naunsa na may tausad sa kubo. Ari na yun, imong kamot. Kaya sa, tika sana dyan yung buang oy. Ay, ako daghang storya na gud. Samtang kay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gay, siyar di ko sugim labtik ba? Ay, nadagag yaw-yaw di agad. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Naiya lang makabawas ka ni ko. Huy, ayan. Mark, nagunsa di mo duha. Ipabasa mo tang ma'am. Ngutana mo karay, ngano man, maapil ka? Hala, dadua-dua di mo duha ha. Bantay lang mo inikbalik ni mama. Sumbong na kita mo. Hoy, bisag man namig basa ba? Hoy, man na pa daw silag basa, bisag sige na silag dadawa. Lah, nana si ma'am oh. Ma'am. Si Ayan og si Mark mamay. Wala gina nagbasa ma'am. Sige rin nagduwa-duwa. Hoy, Ayan. Nagunsa makadira. Pasaligon man ta ni ma'am. Sige rin magaglingkod. maujud. Hoy, sige lang lingkod, tabang sa diri oy. Saba mong duha diha oy. Sakit ra ba niya akong tiyan? Grabihan ni mo nga. Abi sakit imong tiyan, dili ka motabang. Maujud. Lista ti ka, wala ka ni tabang ha. Otro sad garay. Sige na lang gud, motabang na lang ta gud. Malag ka mo may nani da. Ray, pasagdiin na Ray. Sumbong na na siyang ma'am. Lah, tagam juga ma'am, inigbalik ato. Di bitaw kita kasabaan bitaw. Siya bitaw. Tanaw-tanaw lang yun diha, ayan. Sige, Jud. Tuog ro kag di kay sumbong ay. Lah, sige Jud. Unsa ron, uy? Baho laging tai. Oo, baho Jud. Basi nakatunog kag tai, Mark, ha? Wala man, Ray. Tanawa daw, bisin ikaw may nakatunog, ha? Wala man, sad. Hala, ayan. Naghilom-hilom na mga diha. Nakaigit ka sa purol? Ngi, Mao day wala na siya mutingog. Nakaigit na day siya sa purol. Nawa, siya gid lagi. Luudan ni mo uy. Asa daw imong purol ayan? Siya jud lagi. Luuda bata Uy, si Ayan ba nakaigit sa purol? gamay raman sad. Dong, Mark, tawag ka si kuya ni mo kaw. Dali, di mga una ta. Ma. Kuya Ayan. Hapitan ni Human. Mga una daw, anak si mama. Unsay sudan? Ako nang dapit ikog sa isda ha. Ngi, ako may nakauna dapit sa ikog kuya. Grabe sad nimo Abi ni anak ko dapit sa ikog ako Dapit sa ikog din niya ha. Hala, ni anak man si mama na kugod. Dili ko niya pakanon og dapit sa ulo kay dagang bukog. Unya, ako imong pakanon. Abi dagag bukog. Na, bahala ka day, agwanta ka day. Ako'y nakauna. Bahala ka diha oy. Ako man sa dingon mama oh. Ikaw ba? Hawd na jud kay kadiri. Gara-gara man jud ka pirmi oy. Agay oy. Manukol mga oy. Nabuang naman sa ning mga bataa Nagunsa mo dira? Mag-away naman sad mo. Ano magilog mo sa ulo ug sa ikog?
Noodles man atong sudan. Garaan ninyo Kasi naglabay ani. Graag naong ninyo Ikaw ani Mark, ikaw ani no, klaro kayo. Nabuang na ka? Ako may mong basanginlan. Kinsa man day ani bi? Ikaw ani Reno. Klaro kayo, nagkumot na sa ban paper para ilabay na sad niya. Nabuang na ka ayan? Ako man mong basanginlan. Abi nagkumot ko, ako day. Ako man ilabay basurahan. Nabuang naman ka, oy. Ay, saba di ay. Klaro kayo, oy. Naara lagi ninyong duha. Lagi, klaro kayo. Masakpan lagi na ko. Awa, buak lagi ng bagol-bagol lagi ninyo. Gara, dyan muna ko da. Class, nagbato-bato na sad mo? Mga hugawan jud kay mo Awa, kisa nagmato ani? Ha? Naigo akong naong. Kinsa? Tugaan. Ikaw? Kinsa, ha? Mark, dili ako si Roy. Kinsa man nagbato ani, ha? Ray. Ikay gabato ani? Naigo akong naong. Di man ako, sir. Ako man gilabay ako sa basurahan. Kinsa man din naglabay ani, ha? Di jud mo mutugan? Ha? Ikaw din naglabay ani ayan? Dili man ako, sir. Unsay dili? Ha? Unsam din imong gigunitan? Para asa man na ilabay na sa dani mo. Sa lain, ha? Wa jud kay buot pagabata, oy. Ituo ko. Pari ay mo ginikanan ha? Pari ay siguro, ha? Tubangon ako. Wa jud kay buot.